So, i-welcome nato karon ang maayong ideya ni Ate Jean kung unsay imong ikahatag nga maayong suhesyon para sa atong letter sender kung unsay ang angay niyang buhaton. Dili na balang kaha kuno siya mo adto or iyang ipugos iyang kaugalingon sa pagbisita siya ang inahan nga nasakit na ug uban sa iyang mga igsuon nga nangasuko pod sa iya. Yes, Ate Will. Sumayong hapon sa atong letter sender na medyo pait gyud to ang iyang sitwasyon nga tungod ra sa iyang pagminyo medyo maoy nahimo nga unsa may termino ana murag maoy nahimo nga mitsa sa pagka questionable no sa ilang relasyon nga managsuon og mag-ina. Medyo lain siya kung ano Ate Will no kung ikaw ang naa sa mao nga sitwasyon medyo malibog ka unsa ba daghay pangutana sa imong hunahuna og syempre dili na to malikayan maapektuhan gyud pud ta emosyonal og mental madisturbo ta no kung unsaon nato nganong unsa man ni nganong tungod ra ani daghay mga pangutana nga posible nga mobangon pero mo nay ginaingon nga pasalamat na lang ka nga si Mr. nimo wala gyud ingon pa nga ni patol sa ilahan no siguro dako pod ang pagrespeto or lapad ang pagsabot sa imong bana so wala sa iya karon ang issue o di ba ka ang pinaka-concern nato ang imong gihuna-huna karon is ang kahimtang na sa imong inahan posible nga ingon pa nakabuhi sila og mga istorya naagi mga igsoon na tiwil no nga kaya mo mulimot murag kalimtan ang tantanan murag daghan na Ate Jean no sa kuan gina no sa kaliwatan or sa pag-nurture pod na naapon no? sa ginikanan pod na usa pod na sa ano sa mga hinungdan or ingon pa mga rason nga nung ingana ang panghuna-huna ang pagpahinungod sa mga tao. So dili nimo pod siguro Ate Will malikayan nga mobati ang mga igsuon tungod kay gikan mismo sa inahan mismo ang naguna. So normal nga mahimong mutaas manghinaot ta tanong nga dili maabot sa punto nga pagdumot na ang ingon pa nga muhari sa kasing-kasing sa imong mga igsuon. So sa imong kahimtang nga pauli na ka o gusto ka nga siguro makumusta sa kataas sa panahon na no nga wala na may maayong nga buot sa imong pamilya. Para sa ako ingon pa sa among akong madunggan sa akong inahan no. Ang tao nga kanang tinuod or kanang mubuhat gyud wala na dagan istorya. Dili na mo ingon pa mga maghatag pa og mo diretso na o mohatag pa og warning mga something ingana pero kanang ingana nga klase nga siguro mga kuan dagha pay istorya siguro dili na kaya nila kung mismo na anak ka personal normal na siguro nga mahimo nila nga reaction tungod kay nahiubos lagi sila og syempre mas maayo gyud nga magkaistoryahan mo og personal sa kahimtang sa imong inahan karon makapangayo man ka og ingon pasensya kapasayloan kung unsa man galing ang angay nimo nga ayoon sa iyaha bisan pa siguro og ingnon ta nga dili nimo sala nga naminyo ka kay normal magyud nga magbaton ta og kaugalingon nato nga pamilya no usapod na sa kinahanglan nga ingon pa ma-practice sa mga ginikanan tungod siguro Ate Will sa kaduol or di ba ka naanad ka na ikaw ang mga priority noon murag number one reason siguro Ate Jean nga medyo naanad na naanad ka nga ikaw permanently magdawat sa kung unsa man galing ang ingon pa mapundar or makabot sa imong anak siguro kuan lang no pahinumdom sa mga ginikanan nga normal sa ato nga mobati or mo expect baka kung mauna ang insakto nga termino mo expect ta og in return ingon pabalos gikan sa atong mga anak tungod kay ingon lagi nato kitay nagdala kitay nagpadako kitay nagbuhi kung unsa pa din pero kung buot natong hunahunahon no ang kana nga obligasyon responsibilidad na nato isip inahan i-demand man siguro ipanukmat man na nimo pero maugyod na ang pinaka-duty nimo no kay kung bote mong una-unaon dili na manglugwa kung wala nimo gipang angkon para sa mga ginikanan niha wala ta ingon nga magsinukmatay ta diri para sa mga ginikanan ni nga medyo
taas ra kaayo ang expectation. Oo. Mm. Actually para sa ako dili man sa ingon nga gikontrahan mo or gito is kung unsa ang inyong pananaw isip ginikanan. Normal nga mo bati ta pero butangan lang nato siguro og limitasyon. O sana sa mga learnings nga akong ingon pa nakatunan inubanan pod sa akong ginikanan no. Dili kami mismo wala mismo sa among panimalay pero na ay suod duol sa amo ang mismo si mama ang nakaakto nga sa sobra niya nga sakripisyo sa iyang mga anak kay nabiyuda lagi siya nagpadako siya naggasto tanan-tanan gibuhat niya isip lagi ginikanan pero nag-expect siya og in return pero panahon nga nangahuman ang uban ang giminyo ang uban medyo ingon ta nasaag og dalan so sakit para sa iyahan sobra ang iyang ka-disappoint siya hinuon at Will ang nagluya siya ang Yes, nagkasakit. mao dili maayo Ate Jane. So isip inahan responsibilidad nato ang pag nurture sa atong mga anak o paghatag nila og giya. No sa insaktong dalan apan dili ta mag-expect og more than sa ilang maabot no nga. Murag taas kaayo ang imong panlantaw para sa ilan na unya di makabuot feel Failure. na-disappoint Na-disappoint ka. Dinha man gud, dinha gyud ang pinakasakit no. Kanang grabe kataas ang imong pangandoy, grabe kataas ang imong gi-expect sa imong mga anak unya dili nila maiuli sa imo ha. Mao lagi na ginaingon nato nga expectation gyud ang pinaka makapasakit sa ato. Normal man good. So ingon pa sulundon gyud Ate Will no nga magpuyo. Yes. Kinahanglan masayod ta sa atong mga kaugalingon. Iandam nato atong mga kaugalingon nga pag-abot sa panahon nga naa na sa sakto nga mga edad, naa nay mga kaugalingon nga panghuna-huna, posible gyud sila mukabot or mo desisyon og ilan ang kaugalingon nga kagustuhan. Kanang dili na mo agad naanad ka nga gikan sa gagmay mag-agad sa ato di ba mangutana pa unsa man nga unya og naa na sila sakto nga buot unya naa na pod ang experience makamauna sila magkumpara mo buhat tagyud sila og desisyon nga ilang kaugalingon. Mauna ang kinahanglan sa mga ginikanan nga atong iandam atong mga kaugalingon tungod kay dili sa tanang panahon nga kaya nato sila nga hawiran kay dili man na maayo dili pud na sila mamahimo nga mature enough nga dad-on ang ilang kaugalingon atubangon ang kinabuhi kay dili pod sa tanang panahon makagarantiya tang mga ginikanan nga naa ta perming makapaluyo sa ilaha di ba kinahanglan tugtan pod nato sila nga makat-on sa ilang kaugalingon ug syempre andam nato atong mga kaugalingon pod nga maabot gyud ang panahon nga mubukod mo kuan gyud sila mo magkinabuhi gyud sila nga layo or distansyado sa ato. So usa na sa kinahanglan nga masabtan sa mga ginikanan. Og sa mga anak pod siguro ang ako pod sigurong ika-share Ate Will or ipahinumdom lang nga if ever nga ing-ana na ang setup ninyo gikan sa inyong pagkadalaga ulit tao na moy mga nakabuot, syempre i-share man na ninyo isip pag huna-huna, pagpasalamat or pagbalo sa atong ginikanan. Pero kung naamoy mga plano or kung ingon pa nibati na mo og medyo murag gihikawan naman ako kung kaugalingon kay perminti na lang sila. Daan pa unta magpahibalo mo or i-share ninyo kung unsa inyong mga plano mapa gusto na ko pag-abot sa pila ka tuig butang ta tulo ka tuig upat ka tuig or pila ba unsa kat-asa ang imong plano ipahibalo na nimo daan para sila pod maandam aware. Pero na priya ko lang Ate Gino, kanang talagsaon na po ni nga mga kiniaiya sa mga ginikanan nga kining bias ba. Oo, naagyon oo, naagyon na nga. Kung katong anak nga medyo naahan mo to'y hatagan nila og importansya, di ba? Ang katong walang-wala mo na hinuon to'y i-neglect nila, di mo na ginaana no. Mo na nakapait. Oo, mo na nakapait diha kung nabilong ta diha nga mga sitwasyon. Oh, realidad pud na. Oo. So kinahanglan gyud mapaginikanan man ka o mapaanak makatunta nga mo obserbar ma-experience man gyud na nato, maikumpara man gyud na nato no kung unsa nga klase ang atong ginikanan og syempre ginikanan pud unsa nga klase ni nga pagkaanak ka mao ba ni mamuangod ka mao ba ni maghuna-huna or di na gyud ni nako i-expect kay mauna gyud na siya di ba ingana actually klaro nga pagkaistorya pagpangandam lang gyud sa atong mga kaugalingon ang pinakataming nato aron maprotektahan nato kay if ever nga
kanang tugaw atong huna-huna, di nato malikayan nga maapektuhan atong panglawas. Mao na din na mo Yes, deteriorate. mo rin na, no? Mo deteriorate atong health. Kabantay bitaw mo kanang giterm nila ngang mga lovesick, di ba? Pag medyo na broken hearted, medyo na di ba magluya ang lawas, di ba? Maupod na gihapon sa relasyon sa managpamilya kung kanang nag-expect ka sa imong inahan or nag-expect ka sa anak kunya wala na buhat ang kuan, di ba? Medyo bugat ang dala-dalaw ng adlaw-adlaw. Labi na og ingani nga medyo dako-dako ang hisgutanan at will kay lakip ng financial unya karon ang pamatasan kuno kung unsa man galing na dinha. So mas maayo siguro nga makig-atubang ka sa ilaha. Iandam lang ni may mong kaugalingon nga posible gyud nga makadawat ka or makasugat ka og mga istorya nga medyo bugat kaayo pero mao ni ginaingon nga kanus apa man ay ninyo isettle sa panahon nga ulahin na ang tanan. Yes, no? Mo na dili na maayo. Mas maayo nang magkaatubang ngay gyud nga naapay panahon nga madunggan pa nimo kung unsa ang ilang side, kung unsa pod ang imong side dito sa ilaha. So maura siguro to ako i-share sa atong letter center. Yes, salamat Ate Jen sa imong mga maayong huna-huna no nga gikatag sa atong letter center karon. Ug nasab ko ikadugang no bahin ni ining atong topiko karon ning kahapon don nga di man nato mapariha no gid ang tao. So according to expert unsa kuno yung mga rason nga ang mga ginikanan o inahan og sible imong mga igsuon masuko sa imo ha magdumot sa imo ha. So kuan din na siya mental health conditions gihapon og kuan na siya complex Ate Jane. So mga disorders na nga feelings. So iya po nang na carry from sa iya ra pong ginikanan. So ang atong ang atong kuha nga mga kinaiya gikan gyud sa pagdala sa atong ginikanan, pagpatubo sa ato, pag-nurture sa ato. So ang imo daw buhaton mga feelings no ani kung inaani nakaangkon tag ginikanan nga inaani inahan og mga igsuon. So number 1 natong buhaton focus gyud kuno ta sa atong need, sa atong kaugalingon. Munay atong huna-hunaon ang atong kaugalingon may atong i-focus. Di na ta maghuna-huna sa ilaha. So munay giingon sa expert. And number 2, work with a therapist. So mo duol gyud ka og mga guidance counselors or mga spiritual guidance nga mga mga expert sila mahitungod niining pagpasabot sa atoa kung unsa ang atong mga problema nga nasinatian sa kinabuhi. And then ang maingon gyud siya nga tell your mother how you feel. So imo gyung karon imong atuon ang imong inahan mintras makadungog pa sa imong istorya. Ayaw na to sila ano ang imong mga igsoon ayaw na pamati kung unsay ipang nulti ba against sa imo ha. Kay mo na giingon Ate Jean nga igsoon di ba? Mo man blood is blood nga naglatay sa inyong kaugatan. So ayaw na to sila i-mind kung unsay ilang mga isulti sa imo kay sa suko lang na nila sa imo or kasina. So sa gifeed po na Ate Jean nga mga words gikan sa ilang inahan di ba? O naingon sila ana. So nagpasalamat na lang ka sa imong naapakaigsuon nga ni bati sa imo ha, ni sabot sa imo ha. So ang mo na imong buhaton karon nga adto gyud sa inyong panimalay bisan di ka pasakon. So pwede man ka magdala og mga relatives ninyo nga kuan bitaw Ate Jean makadepensa sa iya ha. Oo. At least nga makita ka sa imong inahan for the last time nga makabungat pug ka no maka-explain ka sa imong side mahitungod sa panghitabo. Atong napiling quotes for the day. So gikan sa sulat ni Mihak gikan sa pinterest.com. So nag-ingon, Mom is a blessing that no one can replace. So gamay lang Ate Jean pagpalapad. Yes, Ate Will. So para ni sa mga na ay pagbati nga dili maayo sa atong ginikanan no kinahanglan masabtan nato nga blessing or ingon papanalangin sa ato ang atong mga inahan nga walay bisan kinsa nga ingon pa makapuli. Lain gyud ang paghigugma ang pagmatuto sa mga ginikanan labi na sa atong inahan. Yes, salamat Ate Jane ug pa sa atong Bible verse nga gikan sa sulat sa Hebrews 13:16 nga nag-ingon, but to do good and to communicate
Forget not, for with such sacrifices, God is well blessed. So nagpahinomdom na usab ka nato mga ka-feeling sa balaang kasulatan nga likayan gid nato no ang pagbuhat sa dili maayong mga butang-butang diri sa kalibutan. Kay kita gigasahan man sa Ginoo ug ang tanang gasa nga nadawat nato giawata sa pag-share o pagtabang sa atong isig kataw kay kining tanan mao ang kahimot-an sa Ginoo kanato. Right mga ka-feeling, so wala naman tayo igong oras sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon hangtod na lang sa sunod mga adlaw ug uban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Inday Dij. Kini sa Ate Jean. O kini si Ate Well ug uban sa atong kontrol nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug lalay kon ang Diyos.